Nailhan na ang tinuod nga amahan sa Cebu's Grand Old Man ang kanhi Presidente sa nasud, Sergio Osmeña Sr. Kini human sa dul-an 150 ka tuig nga nahimong misteryo kung kinsa ang iyang tinuod nga amahan. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Niadtong Biyernes gihimo ang the big reveal sa mga kabanay sa ikapat ka presidente sa nasud kinsa nagserbisyo niadtong 1944 hangtod 1946. Nitabang sa pamilyang Osmeña si Dr. Todd Lucero Sales, ang iladong forensic genealogist, kinsa nigamit sa teknolohiya ug siyensya pagsulbad sa century-old mystery. Gipahibaw ni Sales nga base sa Y-DNA test, nasuta nga ang tinuod nga amahan sa sugbuanong presidente mao si Don Antonio Sanson, usa sa mga prominenteng negosyante atol sa Spanish era, ug dili si Don Pedro Ligo Chauco, usa ka Chinese tycoon nga mao'y sagad mugawas kung mag-search sa online nga giingong amahan ni Osmeña. Si Sergio Sr. gihimugso sa kaniadto 16 anyos pa lang nga si Juana Osmeña niadtong Setyembre 9, 1878. Ang kanhi presidente na ila nga illegitimate child. Gipasabot ni Sales nga ang Y-DNA test mao ang genetic examination diin gi-analyze ang Y chromosome gikan sa mga lalaking descendant sa pagsubay sa paternal ancestry. Matod sa mga apo sa tuhod ni Osmeña, nga ilang gipaambit sa publiko ang kalabot sa misteryo sa ilang gigikanan. Magsilbi usab kining labing una sa kasaysayan sa Pilipinas ng historical mystery na sulbad pinaagi sa Y-DNA testing. I wish to emphasize that it has always been Annie who wanted to know who Lolo Sergio's true father was. It's not a secret that he was an illegitimate child, someone who during Spanish times was identified as a padre no conocido, father unknown. Someone who all his life used his mother's last name, Osmeña. His paternity has always been a question, even though it has already been proven based on circumstantial evidences who his father was. Many historians and history buffs would still say that there are still some lingering questions about who his true father was. Gawas nga nasuta sa pamilyang Osmeña ang amahan sa ilang great-great-grandfather, kinahanglan usab nga usbo ng biography sa labing unang Bisaya nga presidente nga gitudlo sa mga eskwelahan. Gihimo ang paternity project isip pagpangandam sa pagsaulog sa ika-145 nga sumad sa adlaw na tawhan ni Sergio Osmeña Sr. karong September 9. Samtang mato di kanhi Cebu si Timer Tomas Osmeña kinsa usa sa gikuha og Y-DNA alang sa testing nga bisan unsa ang resulta wa kini makatabon sa mga kaayuhan nga nabuhat ug nahatag sa Cebu's Grand Old Man. Di lang alang sa Sugbo kundi alang sa tibuok nasud. Uban ni Godfrey Relieno Clans Gabutin, Femery Dumabok. GMA Regional TV Live.